Brad, Ay. kanang nakay-relo oras silpot, pwede mo utala kung sa oras? Isa. Ikaw lang tawagan kung sa oras? Ay, guba man dahil ni. Ikaw din makahurot og pamupuan akong mangga. Di na mabalik. Kay dili magyud pala mabalik na niyang punga. Ako na lamang na ganing itanong. May hapon, Dok. Oy, David, Oy, wa pa din na yun yung kiyang di ay? wala pala gining hani, Dok. Anya, kumusta man yung bate? Okay ra ko, Dok. Okay raman day ka, di pa uli na. Kumusta man ka dire? Naka na, kanap ko na ang kanon. Sito, kwaon to adun niya. Gamit. Call. Matay. Uy, kaini mo. Salamat, Call. Laka mang pagyud. Ako ano eh. Salamat, Call. Ulit na ko. Panigurado ka nang gidalaan na, puno maging kwarta. Dali, kita ba yan? Pinagan ni kota. Asa mo ng kota? Ayun siya gulay ng suno. Ano na naman mga hubag sa Facebook? Ano na naman i-chat sila? Ano kay mga bundok ay na sila? Wala mo ang sabit. Kasi sa kasimbahan, judahan pa ka sa una. Ano problema ni mo? Lagi ka kalabyan ng babae. Kasi kaglingian ng mga babae. Yung hapon. Sir, nakabantay mo ka sa dapit gapayon intaw na? Alay, nahari na ako. Oo ba? Oh, nahari ako. Dalan. Kanang dalan na, kita ng dalan hana, na manay litiroy hana nga dalan. Paabot yung litiroy nga dalan, na ay blue nga balay ana sa tuod apet. Park. Naara nang yawi siya ang motor. Akong i-distract siya kay itong kawato na yung motor, ha? Kana hana dapit, oh. Kana, diretso ra ka ng dalana, dayong naiblong nga. Sir. Mong bag abre. Asa man abra? Dili problema? Gid, ako kay kong utang niya, sige nagpaningil lang linding na ako niya, wala po ikabayad. Ay, pastila na rin mo abot grasya lagi anak ni mo, Brad. Baka bayad lagi ka anak tanan. Yati ko sabi mo sala ni mo. Ngano labay-labay ra pagkasilbo ra bihani mo min labtan. Yati ko. Ang aya tanan, di kay isa ra imong ibilin. Hoy! Ilatsin ka nang gusto ni. Yati, gusto mo dili. Aga. Ko di mo. Ikaw. Huwag yung pagkakaway, pila ka bulpit tao. 12 na. Oy! Ano pa rin nga lalaki naman na, huwag mo mga batasan, bilhin dito ka na ha? Ayaw. Punito. Wala gito, pagkadungog lagi. Kung permit. Anak ko, permit. Di sa munisipyo. Hoy, nakakita mo pita. Hoy, nakakita mo pita ka na ko. Squad. Hoy, Matuay kog Cebu ba? Nya wala ko kabilan na yung kanding. Ikabuhi sa kubi. kapuang. Di biya ko ganahag kanteng. Di ba duglaber ka? Nya dili mo kaganahan lagi kanding. Duglaber. Kapilan siya mo kay matug Cebu karong gabi ako lakaw.
Pagbantayan ang tawuhan ng luyo kay kadungog na ni amuhang kawatan ka ng silpon. Kabalo ko ana. Sama nimo. Sabad na. Natanawan lagi ka. Hoy! Sige na ba, kanaog na diri ba? Dili lagi ko. Og dili ka muna og diraron, patay ka na ako ron. Dili lagi ko. Oh? Maibog ka ne, kabalo ko. Di ko mawata na. O dili gid ka. Oh? Ako na brihan. Oh? Lami kaayo. Ako ni Huwad. Oh? Oy! Ah, tanlasa. Uy! Hoy, akong silpon. Mahan akong dala, oh. Kasi mahayang dalagi mo matagi ko ana, kita po naman mo ana. Ay, Ari na akong silpon ba? Sige, sige, tugpo, tugpo, itugpo. Dok. Oy, unyan sa may pa-check up nimo. Matay dok, mag-isa kasi mana na ni dok. Di gid ko kasi imot dok. Bisag unsaon ginaw ko kasi imot dok, di gid ko kasi imot gyud. Amo ba? Sige kanino, si Mute. O sa baho. Matay, wala gid ko nasimutan dok. Sige talikod. Talikod sa. O atubang. O si Mute. Ang sa baho. Bawa matay dok. O naulian na yung panimot. Ikaw ba pagtarong ran mo nila ko no? Dito ato kay namo kinadasman nga dakong tawo. Tambo. Sus pagdasmag niya, gisampalong nako, gisumbag na hani kuto-kuto. Utong lagi pa kayo. Dini action man siya talikod. Pag talikod niya ina. Squared. Oh. What if baliktad ng langit og yuta sa? Kanang yuta mo nasa taas, nya kanang langit mo ato ang gitumban. Naunsa ka katakaron? Dayong what if kung damgo ra ning tanan? Yung pagmata nato, tanglad ra daeta. Tapos ako, nakauyab ko og talong, nya makaanak mi og lube, nya na taas kaayo. Yung usa pa yun, what if kung ang kanang kanding mukhaon na og bato? Bato, kanang bato, kulang kag hapak sa bato, katulog ay nagmata. Pila naman. Isa ka bulan na mo ni nga baktin sir. Dayon ka na, tulo ka bulan na muna siya mong litsonon. Dayon ka na siya ang anayon, katulo na ng anak. Muna mo na yon. Kanya kaning butakala, pila naman ni kato eh. Pala sabi na mo na sir. Grabe po kar. Pagmatulaan sa mga sa repit ka kuan po paglakaw. Ano ri pa tara ni? Maglola kay. Tining sa kanong panguan. Sige boss, salamat kayo. Let's go! Naog niya sa pakita! Nakasakyan na kayo mo abusado kay ka! Let's go pakita! Siya mo gino, panawagon mo ni ma? Wala ha? Gaya kung ngahinay ra kinyong serbato dayon po lagi kuligsan din harap-harabi inyong dalagan kay murag hinay pa to. Di ko matay ang kuligsan ko. Magtarong gid kay. Sakpa na ang kawatag kandeng. Wala ba ko nang ngawato kandeng? Giyon sa man din na nimo. Pisir ang taong kawaton. Yung sunod po ng kandeng. Papi Boards. Ay. Tabalo ko, kung sa mukha kadalo. Manusulayig ko kayo. Di ba, buak ini yung tambuang mo. David, di ba wala kayo trabaho 5 na kabulan? Good news, na ako nakita ang trabaho para nimo. Ano sa trabaho Ay, kabla kadag ko kay sweldo. Pila pod? Ang bulan tag 45,000. Dako Mao gani, may kuro nimo. Adilera ko? Kaya naman. Dako ra po kayo ng sweldo? Ay naman dili ka gusto aron dagko kay sweldo. Ang saan po na kung adakong sweldo? Ay naman para makapay kag sakyanan. Di mo kabalo mo drive?
O di mo tigumon. Para asa po na ako ang tigumon. Para inag-retire nimo pohon. Nyag-retire na ko, O di na kakita na mo trabaho. nyagwa na ko trabaho, O di magulat na lamang kag hangtod ka mamatay na kay sweldo. mamatay. Dayong sunod, Mudlay kay kakistorya. Wa na bakanting trabaho.